Mga vendor og fireworks ug firecrackers sa Cagayan de Oro City ang nagsugod na sa pagpatindog sa ilang mga stall. LGU nagpahimangno nga subayon ang ilang gabayan aron dihili mahasol sa ilang pagpamaligya. Ani ang report. 13 kaadlaw una pa man ang Pasko, nagsugod na pagtukod sa ilang tindahan ang mga firework ug firecracker vendors sa Cagayan de Oro City. Sama sa naandan, didto lang gihapon sa rotonda sa Barangay Nazaret, sila gipahimutang sa LGU. Si Winright kisa sobra na 10 ka tuig na nga nagabaligya og pabuto. Gisiguro gyud niya nga bag-o ang mga materyales nga iyang gigamit sa iyang tindahan ug mga fireproof na kini aron masubay sab sa gabayan sa gitakda sa LGU ug BFP. Para safety sa ang amo pong customer safety po. Wala na tong mga kahoy nga kahoy trapal nga mo idingding bawal na to. Ngano daw? Kay para ra po sa safety nya kani po nani mas nindot mo ning tanan nya limpyo ba. Sumala ni Cagayan de Oro City Information Officer Jade Alicer nga aduna nay task force fireworks nga gihimo ang syudad kinsa gipanguluhan sa CTDILG. Kini aron mo'y magsiguro nga anaa sa plastar ang pagpamaligya ug paggamit sa mga pabuto. Nagsugod na sab ang LGU sa pagproseso sa mga permit sa mga firework vendors aron makasugod na sila pagbaligya karong December 20. Na ay mga allowed lang ang mga firecrackers and fireworks. So mao po to gi-adapt sa ato ang LGU sir kay national man ni siya nga memorandum. Ang ato lang diri kay bali is ang ato lang pag-implement and ang ato ang mga display areas nga ato ang i-regulate outside anak nga area sir kung mamaligya considered illegal na siya sir, bawal na siya. Pahimangno sa awtoridad nga kinahanglan adunay naka-standby nga fire extinguisher ang matag tindahan ug walay manigarilyo sa duol niini aron malikayan ang disgrasya. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.